Allah walhamdulillah. Allahu ya Allah subhanallah. Allahu wa la ilaha illallah. Allahu ya Allah wallahu akbar. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Musalipod ako ni Allah kang satanas nga tinunglo. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamanghihatagon, ang pinakamaluluyon. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ang tanan nga pagdayeg nga to kang Allah, ang Ginoo sa mga kalibutan, ang panalangin ug kalinaw manaa sa atong balaan nga propeta Muhammad ug simbalaan nga kabanayan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang kalinaw kaluoy panalangin sa Allah maana kaniyong tanan. Mga igsuon, nagpasalamat kitag dako sa Allah subhanahu wa taala nga gitagaon sa kita gigayon sa pagpadayon nining pagpatinaw nato mahitungod nining balaod sa Islam. Ilabay na kining mga kabahin niining ibadat. Mga igsuon, ningabot kita sa lain nga pagtulunan ng mo kanang biyahero sa pag-ampo. O kining pag-ampo sa usa ka tawo nga biyahero. Mo ka na mga igsuon. Ug atong gitagaan kini pagtagad, ug atong gitagaan og mga pasiuna ng mga pangkinatibuk-an ng mga kondisyon kabahin ining usak ka tao nga ang iyang upat karakaat nga pag-ampo nga mahimo na lang duha ka rakaat nga pag-ampo. Mga igsoon, isip pagpadayon niini nakita karon sa una nga kondisyon nga diinin nining una nga kondisyon, adunay pipila ka mga isyu nga atong angayan nga ipatinaw. Lain nga isyu o masala kabahin nining una nga kondisyon mga igsoon mo kini. Asa man magsugod ang pag-ihap sa kanang pag-ihap nato sa atong gitawag nga kanang pagpanaw o kanang pagbiyahe. Asa man ta magsugod? Diha ba sa balay o diha sa utlanan o sa gitawag na tuog haddi tarakos? Asa man? Mga igsuon, kining pagsugod nato sa pag-ihap na iduha ka kahimtang niini. Kibali, kung ang lungsod o kanang watan aduna siya'y gitawag na tuong pader, na wall ang usa ka lungsod, diha magsugod ang pag-ihap sa kanang 45 ka kilometro o kanang giing katumbas nato nga 8 ka farsakh, diha magsugod. Lain nga kahimtang kung ang lungsod o ang watan wala siya'y gitawag nato nga wala say padir, ang naalang ang mga balay. Mga igsuon, sa ining kahimtanga, ang pagsugod sa pag-ihap kining 8 ka farsak o ang katumbas niya nga 45 ka kilometro, magsugod diha sa mga kabalayan, katapusan ng kabalayan nga makita diha sa usa ka lungsod, diha magsugod ang pag-ihap sa kanang 8 ka farsak o ang iyang katumbas nga 45 ka kilometro. Ari kita sa lain nga isyu o masala nining una nga kondisyon nga igsoon. Dini sa lain nga isyu o masala nining una nga kondisyon mo kini. Kung ang biyahero nagduha-duha siya, unsa ba kini akong pagbiyahe? Walo ba kini kaparsak nga katumbas og 45 ka kilometro o ubos sa 8 ka parsak, ubos sa
45 ka kilometro. Kung ang Biyahero na anining kahimtang nga nagduha-duha siya, 8 ka parsak ni o ubos sa 8 ka parsak. O sa laing nga pa kay Surya, unsa ba kini? 45 ka kilometro o ubos sa 45 ka kilometro. Dini mga igsoon, adunay duha ka kahimtang o pagkabutang. Kibali sa una nga pagkabutang, kung ang Biyahero wala si problema sa pagsusi, sa pag-usisa, sa pagtuon niining 45 ka kilometro o ubos sa 45 kilometro, wala si problema ang iyang buhaton mga igsoon, subay sa gitawag nga ihtiyatul wajib, gikinahanglan nga panagana, nga muhimo siya og pagtuon, muhimo siya sa pagsusi, unsa bagayod kini akong adtuon nga lugar, 45 ka kilometro o ubos sa 45 ka kilometro. Mao ka ng una nga kahimtang o pagkabutang. Karon ari kita sa ikaduha nga pagkabutang. Kung ang Biyahero wala siya'y kibali maglisod siya, wala siya'y panahon, wala siya'y panahon sa pagtuon, wala siya'y panahon sa pag-usisa, unsa ba kini? 45 kilometro o ubos sa 45 ka kilometro sa laing nga pagkastorya, 8 ka parsak o ubos sa 8 ka parsak ni akong Biyahero, unsa man ang iyang buhat. Kung wala siya niini mga igsoon, wala siya panahon sa pagtuon o sa pag-usisa, ang iyang pagabuhaton mga igsoon, himuon niya ang kumplito nga pag-ampo. Kibali, muhimo siya og 4 ka rakaat nga pag-ampo. Kay wala man siya panahon sa pag-usisa, sa pagtuon niining pila ka kilometro. Kay nagduda man siya 48 kilometro o 45 o kanang ubos sa 45 kilometro. Mga igsoon, ari kita sa lain nga isyu o masala niining unang kondisyon. Kibali niining isyu o masala mo kini. Ang pag-aadtuon sa usa ka tawo nga kanang naa siya'y mubiyahe siya, na ay duha kadalan. Kibali duha kadalan nga kanang lugara nga iyang adtuon, duha kadalan. Na ay usa kadalan nga gitawag na itong shortcut, kanang dura kaayo. Kibali, ubos sa 45 ka kilometro. Ubos sa 8 ka parsak. Munay lain nga unang nga dalan. Kari nga dalan, gitawag na ito nga layo nga dalan, mukabat siya og 45 kilometro o katumbas niya 8 ka farsak. Kana nga dalan. Kibali ang mubiyahe, naa siya pilian. Duha ka pilian niya. Kani, shortcut, kining duol kaayo, nga ubos sa 45 kilometro o kari, layo kaayo nga mukabat og 45 ka kilometro. Asa ayang pilian? Siya magpili. Kung mupili siya sa kaning shortcut, kining hamubo, ang iyang pag-ampo kumplito. Kibali, 4 ka rakaat. Kay ubos man sa 8 ka parsak. Ubos man sa 45 kilometro. Pero kung mupili siya diri sa taas nga mukabat og 45 kilometro o 8 ka parsak kining dalana nga iyang agian, nan ang iyang pag-ampo hamubo, kasar ang iyang pag-ampo. Kibali, 2 ka rakaat ang iyang pag-ampo. Mo kanay may tungulining balaod mga igsoon sa 2 kadalan nga iyang adtuon. Muna nga magpili siya sa hamubo nga dalan nga shortcut o kining lungkat nga dalan nga layo. Mo ka na mga igsoon. Karon mga igsoon, ari kita sa ikaduha nga kondisyon. Dinhi sa ikaduha nga kondisyon, adunay issue o masala kabahin niini. Kibali ingon ani ang may tabo mga igsoon nining usa sa mga issue o masala nining ikaduha nga kondisyon.
Ang usa ka tawo, kibali, wala siya'y niyat, wala siya'y tumong, nga mubiyahe og walo ka parsak. Wala siya'y tumong nga mubiyahe og 45 ka kilometro. Pagkahuman, ning biyahe siya, ning abot siya sa lugar, nga wala ning abot og walo ka parsak. Mubo sa usa ka hamubo. Kibali, wala ni abot og walo ka parsak. O sa lain nga pagkahistorya, wala ning abot og 45 ka kilometro ngayang giadto. Kay wala man siya'y tumong o niyat nga mo maadto og kanang layo. Maadto og 45 kilometro. Kundili, ubos sa 45 ka kilometro. Pagkahuman mga igsuon, ning abot siya sa usa ka lugar. Pag-abot niya sa usa ka lugar, ha? Nausab ang iyang hunahuna. Uy, akong buhaton, kinahanglan nga, mupadayon ko sa akong pagbiyahe. Kibali mga igsuon, ning abot siya sa usa ka lugar, nga wala ning kabat o haubos o hamubo sa 45 kilometro, pagkuman naubos ang iyang hunahuna. Uy, kinahanglan magpadayon ko sa akong pagbiyahe. Dini mga igsuon, adunay duha ka butang nga atong angayan nga ipatinaw. Una nga butang mga igsuon, kung ning padayon siya, kibali gusto siya magpadayon, kay katong permiso nga niyang giabtan, ubos man sa 45 ka kilometro. Karon mga igsuon, gusto siya magpadayon, kung gusto siya magpadayon sa iyang pagbiyahe, ug unya kining padayon ning pagbiyahe, mukabat kini og 8 ka parsak. Kibali, 4 ka parsak ang pag-adto og 40 ka parsak ang pagbalik. Kibali mga igsuon, ang kinatibuk-an nga pagbiyahe niya katong nausab ang iyang unahuna, ning mubiyahe siya og 4 ka parsak o 22.5 kilometro madto siya og 22.5 pud mubalik. Kibali ang kinatibuk-an niya nga pag yang kibali ang biyahion 45 kilometro o 8 ka parsak. Sa ining bahin ng mga igsuon, ang iyang pag-ampo mahimong hamubo, mahimong duha karakaat nga pag-ampo. Imbis nga 4 karakaat, mahimong duha karakaat ang iyang pag-ampo. Kay nindugang man siya og 4 ka parsak o 22.5 kilometro. O ang pagbalik pod, 22.5 kilometro. Ngang kinatibukan, 45 kilometro. Dili ubos sa 45 kilometro, kundi 45 kilometro. Nilingbahin ng mga igsuon, ang iyang pag-ampo, mahimong duha karakaat ng pag-ampo. Pari kita sa lain nga pagkabutang. Sa maugihapon nga, mas ala o isyu nga itong isgutan. Nga ang usa ka tawo ning adto sa usa ka lugar nga ubos sa 45 ka kilometro, ubos sa 8 ka parsak. Pag adto niya, nausab na pud ang iyang hunahuna nga gusto siya nga mo kibali mudugang og pila ka distansya. Sa ining bahin ng mga igsuon, kung ang tawo ning adto siya sa usa ka lugar ug unya ubos sa 45 kilometro, unya nindugang siya gamay, pero ang iyang unang niyat, ang iyang unang cast, ang iyang unang tumong, ubos sa 45 kilometro, ubos sa 8 ka parsak. Apan gidugangan niya, ug ang kinatibuk-an nahimong 45 ka kilometro, o gitawag na to nga 8 ka parsak ang kinatibuk-an. Sa ining bahin ng mga igsuon, ang iyang pag-ampo, kumplito. Nganong kumplito man nga 4 karakaat? Tungod kay, ang iyang niyat, ang iyang cast, ayang tumong permiro, mukhang distansya. Nga, ubos sa 8 kaparsak, ubos sa 45 kakilometro. Unya iyang gidugangan, ngang kinatibuk-an, nahimong 45 kilometro o 8 kaparsak. Tungod kay ang iyang niyat nga permiro mga igsuon, ingon ani man, unya gidugangan na niya gamay nga mahimong 45 kilometro, sa ining bahin mga igsuon, ang iyang pag-ampo kumplito, 4 karakaat.
tungod kay ang iyang unang niyat, ang iyang kas nga permiro, mo man ing distansya. Wala man niya nga gikan yun sa permiro ang iyang niyat nga mo travel siya, nga mabiyahe siya og 45 kilometro. Ingon ana mga igsoon ang kabahin nini nga itong isyu o masala nga itong gihisgutan. Lain nga isyu kabahin nini nga itong gihisgutan, kini ikaduha ka ikaduha nga kondisyon mao kini. Nga ang usa ka biyahero o kanang biyahe nagdepende sa iyang papa o sa iyang mama. O kaha, usa ka sundalo nga nagdepende sa usa ka iyang opisyal ang iyang pagbiyahe. Kibalik, usa ka anak nga kanang balig na siya, pwede na siya ka simba, pwede ka puasa, kuyog siya sa iyang mama, kuyog siya sa iyang papa. O kaha, giingon diri, o kaha, usa ka sundalo nga kuyog siya sa iyang opisyal nga dili sa iyang pagpili ang pagbiyahe. Pagkahuman niya na mga igsoon, nahibalaan niya. Kibali, nahibalaan sa bata nga adunay sakto ng panigon na pwede na magpuasa o pwede na mag-ampo. O ka, nahibalaan sa sundalo nga ning mubiyahe sila o ning biyahe sila og mubiyahe sila og 8 ka farsak. Mubiyahe sila og katumbas nga 45 ka kilometro ng ilang bihayon. Kabahin ni mga igsoon ang iyang pagsimba kay nahibalaan man niya nga mubiyahe og 8 ka farsak o 45 ka kilometro ang iyang pag-ampo mga igsoon. Duha ka rakaat. Imbis nga 4 ka rakaat, 2 ka rakaat kay naaman siya sila sa biyahe. Mamana natong gingon mga igsoon ang mo kini ang pag-ampo sa usa ka nagbiyahe nga imbis nga 4 ka rakaat mahimong 2 ka rakaat tungod kay nagbiyahe siya. Mao kana mga igsoon ang atong gipatin-aw nini ikaduha nga kondisyon. Tungod mga igsoon kay wala man tay oras ug gigayon sa sunod nato nga pagpamulong atong ipadayon kining bahina o atong ipadayon kini sa pagpatin-aw kining bahina nining usa ka tawo nga magbiyahe nga diin ang iyang 4 ka rakaat mahimong 2 ka rakaat na lang. Og mingon lang alagad sa Panginoon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang kalinaw, kaluoy, og panalangin sa Allah, maana kaning tanan. Daghang salamat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.